Yes, mamunga na ang Christmas tree. Taro nga kay nalalab. Duha ka kamot gamitan na. Tanaw na ko kinsay may sa inyo ha rin sa bantay lang ha. Sep. No, diri. No, puli dito ra ka ato ka tabang dito ka. Oh, ana. Doon siya sa kuwain siya mama abot na ko. Gawas na pud, mapay paguli, gawas na pud. Grabing bugoya ning ito yan niya. Now, rik na pud. Ako may mo judge sana kung pani bula lagi na anak ha kanang ma-color niya na ayaw pag sa gunson. Una pa diri dapita og ako sa bintana. Ano may shy? Ay, bundak na. Ayo. Dito rin na, ipimit na anak, sa imabaw na anak. Ano, abri na dari ka na. Oo, abrihan naman na. Hala. Wala. Nak, duha ka kamot gamitan ninyo para dili mahatagak sa isa ka kuan. Harold! Hindi man, makuha mo kung duwaon. Ako ba? Wala ma. Para mabati pa, dili siya na. Ang bubuo. Pero doon dito sa Wait lang. Uy, usa man na ano. Bagong nindot. Sa taas na. kulang gid atong saksakanan dira na nit-nit ken tindahan ako.
Ikot ka po. Oh. Ako yung ako dyan. Saan nga eh? Pero nga na ka. Kanang matumoy-tumoy nag-i-checking na kung ang napakin sa asa pa walay bitay. Nagtarong sa porma na kayo. Halang niya ding light anak no ako madito tong gilabay no kay naikuan putol. May man makita na gid natong sa kulang. Gitanan na po dahil siya Christmas light. Sige ate, magkuha na din ka. Set na din ka. Saan may utang yung mga gift dira. Mas matag ito yung mama. Ha? Matag. Makita raman na anak. Tanawon na ka mga tumoy. Ito ra Haroldo at bangkay sa tanan sa kuha. Walay bitay. Hakon may. Asa na siya? Mag-uyog-uyog ang Christmas tree? Oo, gawin mo kasi makakuhan butang. Yun na Harold ha? Labo na, duwa ka kamot. Okay. Duha gali ka kamot kay para makuan. Careful din nga pagkabutang nak. Dili paspason og maayo nak. Namutang gud mo og kuan ana, bunga. Padaghanan ang bunga. Asa ka na ibutang na? Ay, kabayo para yan. Tuyok-tuyok siguro. Oy, tuyok ni siya dira. Mataas mo dahil kaayo. Pero na lang, hindi siya mahulog. Shocked. Who said that you're allowed to be freaking cute? Oh, what do I got for you? Ah.
Kulang na shirt. Hey, you tweaking. Bark at your dog. Do not touch me. This is a new touching game. Good. But they oh my God. I can't believe you reached across like that. I can't. Puro ko dito rin ako. Dapat ay katong taas. Galit ka. Galit ka ni ma'am. Alis na. Aaron! Man. Suwan natin. Consequences of my actions chasing me right now. I don't want no consequence. I don't want no consequences chasing me right now. So I'm Anak, gonna take anak, this anak, consequence. anak. So I'm gonna take this consequence of chasing me right now. Nak, nahulog na ako sa itong nahulog. Ah! Kinaw man na. Gay! Na. Doon na na to. Watch how safe she gets when I say these two words. Lights na lang yung siya. Yes. Ang among Christmas tree. Hiwi mo siya ma. Karo nga na, dili mahiwi. Nabilin, mga... Saming nabilin. Kung ano yung mga hikot, itiwas na lang na siya. Pwede na ni siya dilibot ang Christmas light. Ano yung mga Christmas light?